Dos 29. 15. 21. Oh. Ayo. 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 Bili sige kayo ayo. Ayo, tagbalay. Ayo. Ayo. May paploy. Ayo. Ayo. May paploy. Bisa kong ibuto pagka-presidente. Ayo. May adlaw. Sige ayo ay nga. Samo kas pagkatupa. Karon. Sige ayo. Sabukan ito nahibang natugo. Sama na sige ayo ba? Kasabukan man imo nga natugo. Ba ka nga na ako daghang kayang gihuna-huna sus na piraw ko ani. Last night laing gabi o katog si ko una og di inaagi ang tubig sa lubing ano kasuna nya pero ko una anang ngano nang corn beef manung wala na sagol nga mais sige si tuyo ni mo sige kag-ayo sabok-sabok makasog katog sige ko kuha na oras susting katog sige kag-ayo diha Ay, pasensya na kayo ni paploy ha. Tuog di ay kaso sabi mong gunag ko ganang atake karong mga orasa ko kay na mo ko kay importante kay tuyo si mo gud mo na pasensya lang kayo ha kay na-disturbo na ko yung pagkatuog na unsa ang tamang gyud kay usab din imong tuyo des ko aday ha yung mugi kong gisamok-samok sa mong pagkatuog des kanang kuan man gud no paploy kanang gisugo ko nga rin sa mo ang kuan ba to ang mayor ba kay kanang iplista gani mo rig pila ko na makubutante unya sus na tag 5,000 ra bagid ihatag ko na sa inyo hangani ko mo nang tanang ni siya pila makubutante dire. Oh, sus, mauba. Sus. Wala na ka magsulti dayon. Okay ra, wala problema na mo kung Starbucks yung pagkatog. Okay ra kayo na. Kaya kinin ang ibaw na magkakarong na. Pinanglanan ko na ito. Sige na, ilista mi des ka ng kuan mi kabugdributante. Mga 5 mi kabugdributante. May sa budget mo ha. Sige, okay ra kayo. May problema. Salamat kayo ha. Salamat. Sige. Ay, kabla ka kay ako nang ibuto yung mga kanila sa eleksyon. Sige.